gipalaga ni Senador Raffy Tulfo nga daw mas taas nga panahon ang ginahatag ni Presiding Officer Senador Cheese Escudero sa mga senador sa minorya. Mato ni Tulfo nga nakalata na sila nga bisan og malapas na sila og 2 minutes dili gihapon ginaring ang bell rason nga makaistorya gihapon ang maong mga senator judge gani moabot pa og 5 ngadto na sa 10 minutes. Ato paminaw mamahayag ni Senador Raffy Tulfo. Bakit pag sa kabila pinapayagan sila 5-10 minutes? Bakit pag sa amin, sa majority, kinakatagan ni remind pagdating ng pagdating ng 2 minutes? I think nakakalata na kami. So dapat pag sinabing 2 minutes, 2 minutes. Pag sa amin sa majority, pag 2 minutes, pinipindot nito. 2-3 beses. Pagpaklaro ni Escudero sab nga walay majority ug minority sa Senado karon gumikan na sila sa usa ka impeachment court. At ang minang pamahayag ni Senador Cheese Escudero. The comments of Senator Judge Raffy Tulfo is recognized. However, the chair would like to point out that in the impeachment court there is no majority nor minority. We are all senator judges, and Senator Lacson earlier requested also an additional time to finish his point, which the chair allowed. Gumikan ni ini gipahinuduman ni Escudero ang ring bearer nga musubay sa oras nga gihatag sa matag senador.